Bagong kinabuhi, bagong paglaom, ug bagong gasa nga may dalang kalipay. Bangon og pahiyom kay kini ang adlaw nga adunay dalang bagong kahigayunan. Kay gayunan nga panggaon mo pangga magmaligon og magbalahotayon. Kaya ang gugma og himaya sa Dios magadanag diha kanimo ug kanako samtang ikaw ug ako maga. Panimaya sa kabuntagon. Humanang kangit-ngit nagatabon sa walay siguro nga kagabiun. Ang Diyos nanuktok o nagahandong nga sa kasing-kasing mo siya pasudyon. Panimbaya sa usag-usag, panimbaya sa imong pagmata, biglasil sa kabuntagon. Unang timbaya kanimo Puno sa Diyos atong paminawon, uban sa awit nga langit nun. Puno sa lakas nga inspirasyon, niilintang na sa ang timbaya sayon nga himuon, yan lang apan sa kabililhon. Ipakita Diyos nung pahiyong, uban sa pulong mahigugmaon. Panimbaya sa usag-usag, panimbaya sa imong pagmata, ang bidlisil sa kabuntagon. Unang timbaya kanimo igsuon. Ikaw ginagapit na karon, itugyan ang kaugalingon. Pag-ampuhin mo paglayunon, ang Diyos kanimo magalingon. Tunabay biton sa purong kuniton, ya sa kalangitan. Hatagiya ko, Jesus, niyan ang tanan. Panimbaya sa usag-usag, panimbaya sa imong pagmata, ang bidlisil sa kabuntagon. Unang timbaya kanimo igsuon. Sa Diyos ang himaya, unang timbaya kanimo igsuon. Maayong buntag ug malipayong Sabado. Good morning. Good Igang morning. nga kabuntagon. Igang di ay gitog Igang. na lagi ko eh. Karon wing kanina sa kadlaw tugnaw kayo kay diri man natulog. Amot Yes. ganong gibati ka kay igang wing. Wala ka naligo no. Ayos Tulong ba? ko ta diri Bibo. Yes. Anyway, ako pong panibayawan si Pastor Carlito Kedet, ang presidente nato sa Western Mindanao Conference. Hinaot Pastor nga may nito nimong kabuntagon karon sayo kanibangon para sa pagsuporta o pagtanaw sa panimaya sa kabuntagon, and we thank you for that. Sa laing bahin, binabati po namin yung mga suking viewers namin sa Luzon, yung mga viewers natin sa Silang Cavite, sa Tagaytay, sa Ilocos Sur, sa Baguio, sa Pangasinan. Good morning and happy Sabbath sa lahat, sa inyong pong lahat. At syempre, yung mga viewers po natin na taga Cebu, sa Bohol, Leyte, Samar, Mindoro, at sa kalahatang Central Philippine Union Conference. Good morning and happy Sabbath sa inyong tanan. Yes, of course, amo pong great o mainitong pagpanimbaya diha sa among suking viewers diha sa Western Mindanao, diha sa Depolog, Osamis, Pagadian,
ug ubang dapit nga mabot sa mong signal, good morning ug malipayong Sabado diha kaninyo. Amo pong gigreet ang atong mga kapaglaom diha sa Davao City Oriental and Davao del Sur. According to Sir Roen Catolico, good morning Sir Roen. Kitang-kita na kitayo dyan sa Davao Wow, City. Tagalog, Thank you ah. so much for watching Hope Channel and Panimbaya sa Kabuntagon. And take note, Davaoenyo, hopefully we can have Panimbaya there in Davao. And amo po mga kapaglaom diyan sa General Santos City, Coronadao, Cotabato, and the rest of the areas lumabot sa atong signal din ha. Good morning kaninyong tanan. Wow, maayo aga sa atong mga kapaglaom, labi na din sa Cagayan de Oro, Misamis Oriental, Iligan, Hingoog, part of Camiguin, part of Bukidnon, Valencia, Malay-Balay. Daghang salamat sa pagtanaw ninyo sa PSK. And by the way, Yes. makita data no sa atong mga Yes. kapaglaom karon through Sa our live streaming. Tura, itong Yes. basa, balihog. Para magsinaw na, yun ako basa-basa. type www. Okay, naana sa ilang mga screens. Yes. Aron ilang Ala, makitaan. Aha. Okay. Okay, mga kaigalaan, it's time for our Faith Beats. Ug amog yung sa pano among padangat among mga pagpahasubo sa pamilya ni Pastor Asoy, ni Onet, ni Ma'am Neni, ni Sir Don. Amog yung gibati ang kawadon sa usa ka great leader. Ug dili lang kami ang naka-feel niya na tungod kay ang tibuok South Philippine Union Conference appeal ang tibuok Southern Asia Pacific Division nagbangutan tungod ani nga pagkawala sa usa ka leader. Nightly gihimo ang devotional og nagkatigom, nagka-reunion ang tanan nga mga workers sa tibuok union og ingon man sa Southern Asia Pacific tungod yani. Og naatay live streaming link if wala ka naka-attend sa maong nightly devotional, adunay live streaming link kay inyo makita sa atong screen, i-flash na siya karon. Pwede mo makatanaw live via internet sa inyo ang mga panimalay. O kung kamo nagplano nga moani makigduyog sa pamilya, pwede mo moani sa SPUC Garden Church, gamita ang old gate for your entrance and exit katong sa bagong nga gate. Yes, of course. Sa laing balita, sa laing dapit, mga kapaglaom, volunteers dito sa Adventist Development Relief Agency o ADRA, nakatabang sa nearly 100 people nga na-affected dito sa bushfire dito sa Australia. Now, kani mga kapaglaom, kani nga mga volunteers dito sa ADRA, there were local members, church members dito sa nga area, o because ilang effectiveness, empathy, or ilang efforts, ang results bitaw makapaglaong grabe overflowing, and of course they were able to find 1,500 new homes Wow. for the new homeless people Wow. na affected ato siyang tragedy. Dugang Yes. positibong balita wing no. Tungod Yes. kay dito atong mga kaigsunang Adventista, mga voluntaryong Adventista nag-apod-apod og binotilyang tubig og mga water filters dito sa Flint, Michigan. Tungod kini kay adunay na siren nga taas nga ihap sa lead nga nakasagol sa ilang ilim ng tubig tungod kay gitay-an ng ilang mga water pipes. Adunay 100,000 nga lumulupyo dito sa Flint, Michigan. Og ginahatagan kini sa atong mga kaigsunang Adventista kada semana og mga tubig ilim nun og mohulungtad kini hangtod nga maayo ang ilang pipes og nasayran nga makadaot kining lead sa atong utok o makahatag kini siya og mga panglawas nga problema. Wow. Kasamtangan ang inyong gisgutan dito sa Layog. Kasamtangan ato karon nga gipahigayon ang Youth Convention dinhi sa North Central Mindanao Conference ubos sa pagpangulo ni Pastor Phil Lagunday. Nagsugod ni siya gabi og mahuman ni ugma sa udto og nagapadayon ang atong mga batanon all over the North Central Mindanao Conference. Empowering youth Dito ka ang gikan. Yes. atong Dito ka gikan. theme. Yes, si Charm ug ako dito. Okay. Okay. Alang sa tanang mga batanon, magkita-kita taon niya dito sa Central Church. Og Bing, aniya na ta sa atong reflection? Yes, atong reflection for atong panghinuklog karong kabuntagon makabaglaon. Andam na ba mo? Yes, andam na pud mi diri. For our panghinuklog this morning, Okay. the truth is everyone is going to hurt you. You just got to find the ones Wow. worth suffering for. Lisod ko Yes. kay ni Gagiya Ano, si gid Bob na siya? Marley siguro no kayong panlantaw sa kinabuhi mga pasakitan siya sa tanang tao. Pero mo bigyan na Tinood tinuod. na. Oo, Oo. tinuod. Labi na, mas masakit ko ang tao nga sa tanaw nimo pinaka-close, pinaka-love nimo, pamilya nimo, muna siyang pinakasakit kung Yes, naay pareha na po mahimo na. nga di Pareha maayo. na po na siya sa love life. Bala na Oo. kanang, love life ta ha. Hugot eh, hugot eh.
Parang sa Okay. love life nga, di ba, ikaw kung ma-in love ka, marunong ka, mahimo ka craziest person. Ganon? Di ba? Tapos, kung masakitan ka, worth Mura- nagyapon nga masakitan ka, Yes. kay gihigog man manimo Kung isa masakitan ka, mura nagkatapusan sa kalibutan. Basta gugma. Worth it, nagyapon na siya. Ka-experience Sumato ka ka na. ba, Marley, mangita kag isa ka tao nga andam ka, mapasakitan ang imong kaugalingon. Di- Antos. Ang iyang giingon is, mamili ka, Mamili. asa ka nga, mag-suffer Suffer ka yun. nga. Dili Imong sa... suffering worthwhile You've got to siya. find one person Kinahanglan giday nga mamili. who is worth Dili, suffering for. I know ha, nga kanang ang iyang ginapasabot is, kung unsa tong pinakasakit, dito na ka mag-suffer. Ayaw sa Pagdali. tanang panahon nga, sige, kag-suffer. Yeah. Magdali na magdali na ta, magdali na ta. Magdali na Okay. ta. Okay, wait, hindi ka Yes. Og mga kapaglaom, madasigon kami og inspirado kami nga mubangon sa buntag magpanimbaya diha kaninyo tungod kay taliwala sa mga gumunhap. Nindot kay gumunhap. Ay, gumunhap. Mga problema sa kinabuhi, gumunhap. Gikan na ni Charm. Mga problema sa kinabuhi, mubangon gyud mi buntag aron pagpadasig diha kaninyo, pagpaabot diha kaninyo. Og ang atong mga cute nga mga chikiting sa Golden Boulevard Elementary School, muhatag sila unya sa harana sa kabuntagon. Kidnapped, adlaw og gabi gibira sa makuyaw nga mga kalasangan. 5 days nga nagungaw ang kinabuhi sa kamatayon. Kini ang atong atangan unya sa Call It a Miracle. Matag gabi sa balita ato makita ang nagkalain-laing kagubot sa atong kalibutan. Adunay mga rebelyon, mga tao nga dili wala nagkasinabtanay, unsa may tuburan niini ug unsa po hinungdan niini ug unsaon po nato siya pag-undang unya. Kauban nato si Pastor Roger Caderma ug atong hisgutan ang hisgutan ng kalambigitan nga naglambigit sa rebelyon ug paminaw nato yung mga tambag. Sa good morning, Pastor. Dili madugay. Yes, mga kapaglaon, andama na po inyong mga greetings. Ayaw jud kalimot, kwa yung cellphone o i-dial ang 0975-880-3901 o inyong greetings. Keep it, may imo nga. Perminta na isend kay Silea andam na sa pag-print sa inyong mga greetings, mga Yes. kapaglaon. Of course, di po nyo kalimtan ang pag-like sa mo ang Facebook page. Just type Panimbaya sa Kabuntagon o magpasalamat mi sa pag-share sa among mga episodes, sa among mga harana sa Kabuntagon dire. Salamat kayo. And of course, for the meantime, mga kapaglaom, amo aning ipatanaw sa inyo among Bible winner, Win for a Friend last week. Aniya, tanawa. Mayong buntag mga kapaglaom. Akong pasalamatan ang Panimbaya sa Kabuntagon, labi sa mga sponsor sa Bible Trivia segment nga pinagi niini, daghan na kayong tabangan. Og ako ang usa sa mga winner ngadtong miaging Sabado. Og akong napili ang akong pinakagwapo nga higala. Ay siya gyud ang akong napili tungod kay ako rin nahunumduman nga bago pang nanganak yang asawa niya kinahanglan gid po niya ang kanili ang mga kuan ug salamat day kayo sa mga sponsor ani. Daghang salamat sa Panimbaya ug sa akong higala nga ako mo iyang napili nga tagaan aning mga grocery items. Thank you sa Panimbaya sa Kabuntagon. I saw a tree by the river.
Wow, ka-cute oy. Golden Boulevard SDA Elementary School. Bing, katong bata pa ka, Bing. Katong karon kay tiguang naman ka. Ga-join-join po kang mga inani. Yeah, of course. Okay. Kung ilang kuan ba, ilang title sa ilang kanta kay A Strong Young Tree, very kuan kaayon. Familiar ka na Describe, song? Describe yun sila. Ako, Strong Young Tree ko? Of course, ma-qualify pa kag Strong Young Anyway, Tree. we would like to invite the principal of Golden Boulevard SDA Elementary School, and- Ma'am Eden Almenye. Thank you so And much, also, we ma'am. have Metri Okay. and MC. Metri, ug si MC. Metri, ug Metri, MC could you please come Diri. down, Please MC? join Si Metri. us. Para may height ni Hello. MC ni Metri. Magdungan ako niya, Metri ha. For the meantime, ato sa pakutanan Yes. si ma'am. Ma'am, anong importante man kayo nga anaro na to, bansahin na to mga bata, og dasigon nga mo kanta sila og mga kanta nga adunay mensaheng Pangginoo. Good morning and happy Sabbath to everyone. Children should be trained to sing songs of praise that will lift their souls to our Maker. They should be trained how to sing these songs because as they grow, they will be able to make this as their stepping stone towards their success. And then, children also are precious jewels to God. In Proverbs 22:6, it says, train up a child in the way he should go. And so when he is old, he will not depart from it. Yes. True. Symmetry sa. By the way, naimo Uncle Remy nagtanaw karon Metri, so ayuwag putubag ha. Metri, do you think Jesus is happy when you sing songs for him? Yes, Why? because through the songs that we sing, we can be more useful in His work. Ano ka tuwing? Kasabot ka to? Through the Sige, si songs MC. we sing, mato pa ni Metri. O sa through the songs we sing, Jesus is happy. We can praise Him. we can praise Him. Wow, We can praise very well Him. said. Oh, Pia, words back. Yes, kuha na po si Miss Colombia. Si MC. Si MC. Atong pangutan na, is your, imo bang parents ga-teach ni mo og song sa inyong balay? Or is your parents happy nga mo participate mo sa inyong church services? Yes. Ha? Yes. Yes daw. Tinuod yun na kay atong parents diri, napalibot ang tag-parents diri da, no? Kay they're very supportive sila ang mga children diri. MC, Good. ano sa imong opinion? Why do you think Jesus is happy when you sing songs for Him? Yes. I want Jesus to like the songs that we are singing because with these songs we are expressing our love for Him Mhm. because we all know that He first loved us. That is so Wow. true. Pinagi sa pagkanta, you Yes. can also express your love to Him. Because Talent mo God na daw galing sa first Ginoo. love us. Okay. True. Very Anyway, true. Wing, sorry, Big. Ika. Anyway, mga kapaglaom karon atong Thank andamon you. atong mga kaugalingon ug paminawon ang mga tambag sa atong paboritong nutritionist and dietitian, Miss Layla Dimol, this time on Health Bits. Hello mga kapaglaom! Welcome to Health Bits. Do you believe that white food is unhealthy? For me, it's not. Because I know of a certain white food that is significantly healthy. What I mean is the turnips or singkamas. It's white. Turnips is a fleshy root vegetable related to the cabbage family, shaped in round or oblong. Its white flesh is juicy with a crisp texture, usually eaten raw. Turnips is a nutritious root vegetable famous of its vitamin C content. Second to vitamin C is pyridoxine or vitamin B6. Vitamin B6 is a water-soluble vitamin that cannot be stored in the body. Hence, vitamin B6 must be supplied in the daily diets adequately for its multiple functions such as to make antibodies. Antibodies are needed to fight many diseases, to help release energy by converting body stores of glycogen into glucose, to help in the production of red blood and white blood cells to prevent anemia, to maintain normal functioning of the nerve tissues, and to help in the metabolism of carbohydrates, protein, and fats to keep blood sugar in normal range and to reduce the risk of osteoporosis and to hinder depression and muscular fatigue. The recommended
energy and nutrient intakes of vitamin B6 for normal adults is 1.7 milligram per day. For children, 0.73 milligrams per day. For pregnant, 19 milligram per day. And for lactating, 20 milligram per day. The best way to get the daily requirements of essential vitamins is to eat a balanced diet that contains variety of foods including turnips or singkamas. This is Miss Laila reminding you, honor the Lord your God and He will bless you with food and He will protect you from illness. Be healthy. It's a wise choice. Panimbaya sa Kabuntagon would like to thank our major sponsor, Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Kalinaw taliwala sa kagubot. Kasiguraduhan sa kaayo o gahom sa Ginoo taliwala sa nag-ungaw nga kinabuhi. Kini ang atong tan-awon karon sa Call It a Miracle. Usa ka talagsaong milagro sa kinabuhi ang atong tagano pagtagad karon diri sa Call It a Miracle. Here we have Ron and Aubrey. Good morning, Aub. Good morning, Ate Char. Good morning, Ron. Good morning, Ate Char. 2011, exactly 5 years karong February, naamoy pinaka-interesting nga story sa inyong kinabuhi nga nahitabo. Tell us about this. It was Saturday night after church. We went out and nag-adto mi sa boarding house na padulong. So on our way, we picked up our food and then instead nga mo go unta mi sa entire na mga churchmates kay daghan mi that time pag-abot sa Kananan. I decided nga mag-una na sa boarding house because Kay daghan pa kay kog trabahoon. So kanang I really had the feeling nga mag-una na lang gid ko. So he also accompanied me going sa boarding house. So that's it. We went our way. And then I chose between two path, duha ka dalan. Ang isa is ngit-ngit kaayo siya nga kanang uso ang hold up ato nga area. So sa pikas pud is cemented siya, then naay mga poste. So pag abot na mo dito ko dili lang sigurta dinhi sa gamay nga dalan kay Ito na mo sa hayag. kay uso ang hold up dinhi nagabi na ra ba. It was around 7 p.m. So I said dinhi na lang ta sa mas hayag kay daghag poste. So we passed there. And unexpectedly, there was this car nga nihunong sa amoang, niagi sa among right side, and then nihunong siya in front of us. And then, uso kayo ang mga abduction that time sa among university, sa sulod sa campus. So, lain akong feeling ko, unsa ni siya, nganong babagan man. Nahadlok na kaato nga tayo. Yes, nahadlok na gito ato Charm. Ikaw Ron, unsay sa imo ang view? Unsay nahitabo adto? Nato'y mga passersby ato, pero kami ang naabtan nato sa car. Let's cut it short. Ang car ni Hunong. After that, sinitabo. Gikuha na dayon ko, tapos As in, siya gibira. gikuha, diretso lang? Gidrag dayon ko, tapos napay resistance ato nga time. And Wala ba mo nag-attempt nga musukol or something? so cool gyud me. Actually, ninasipaan pagali na ako ang isa, ang ulo. Managitangtang niya ako ang pair of shoes. Gikuha niya imong yes, shoes. dayon si Aubrey ato nga time kay gidrag niya ang ako ang tiil kay una man ko gisulod sa car. Tapos katong pagdaga na sa sakyan na ato, na-drag yun siya sa gawas ato nasama diyang tiil. So pagkuha gid sa amo is paglarga sa car wala jud ko nasakay, only my hands were held by the abductor. So naguyod ko mga around about 10 to 15 Pinani na minutes. imong wait at tuog. Oh. Oh my goodness. And then, unsay na hitabo sulod sa car? Gitiuna na dayon mi. And ako ato Nakamaskara ang mga tao nga na dito. ngit kaayo siya no. Ngit-ngit kaayo. Wala lang gid mo kabalo. What comes to your mind after that? Sa ako yung mind is nagsagol siya ang kakulba, ang guilt o ang worry kung asa may paingon. Guilt because ganong nahitabo ni siya sa amo, we weren't cautious enough nga wala mi nagbantay nga pwede na siya mahitabo, and then we were also worried sa among family and sa church family namo nga unsa ilang hunaon, unsa karon ang ilahang buhaton that we are taken away from them. Was that the first time nga kita ka og real gun? Real
Yeah, it was the first time nga naagid sa ako ang harap. Siguro nakita ko sa layo inana, pero kato siya is kanang kauban gid nako ang tao nga nagdala. After that, Ron, asa mo gidala? We go straightway sa bukid. So dagan kay to sila. There were I think more or less 30 katong sa balay. Nagalirong na gid sa mua, 30 people? Yes, armed men. 30 armed men? Sa kamurang duha? That was the only girl nga naadid to. Tapos ngitkit kay to nga time and nag-stop by me atong mo na place nga naay shed. Tapos nagsabot din sila kung asa may padulong ato. Eh, nakadungog mo nila? Oo. Nagsabot sila? Yes. Dayon? Then gipakaon sa ami. Gipakaon pa mo? Wala mo gigapos or something? Wala mo gi-explainan? Ganong gikuha mo nila? Well, gi-explainan mi nila Ate Charm. Actually, that was the first blessing kay ilahaming through that explanation, medyo na-comfort mi gamay nga God is in control because they assured us na whatever will happen or unsa man ang dagan sa negotiation, we will never be hurt. Maski kusi lang daw, dili na mo makuha sa ilaha. And we were just victims or nahimo lang ming hostage, dili gid kami ang target. So somehow naggamay nga assurance nga we will be safe. Giabot og 5 days. How come giabot og 5 days? Actually, ang negotiation lasted for a day. We were supposed to be released sa Sunday afternoon, Monday afternoon. Supposed to be ma-release? Yes. Pero namang gutoy operation ato nga time and mo'y nakakuan sa negotiation. So, na-extended ang mong stay dito. asa mo gidala during this time nga na-extend ang inyong board and lodging? So ang place dyan at the Charm is bukid-bukid, farms. We passed through cornfields, rice fields, coconut farms. Unsa na dyan siya. Mo saka na po may buntod, mo naog, mo tabok og sapa. So nag-master guide ko andyan mi dito. From 5:30 p.m. up to 12 midnight. Wala ba mo giabot og feeling nga ni blame na mo sa Ginoo on certain things, Ron? Naay part yun ato nga time nga I almost gave up. Ato sa time nga gi-separate me both. And I was about to be blindfolded. And I can feel the gun nga tutok diri sa kuha. And siya pud upstairs ato, nagulat pod siya og buto. So naging ko nga Lord, last na gina, where are you? Pero nakarealize ko nga we survived for days. So I think nagi purpose nga we were still alive at that time. Aubrey, you mentioned to me nga naka-istorya to nimo ang isa sa inyong mga abductor. In fact, na-istoryahan nimo siya about Jesus. Yes, it Tell was us about at midnight. Separate na pod mi balik duha, and then I was left with him alone. So I had this thought na nga he would do something bad. So di balik na pod ang trembling sa ko. But I prayed nga, Lord, gamitan niyo siya nga moment nga mahimo gihapon og blessing in any form. I don't know how. And then so we started talking, and he just gave me the question to ask to that abductor nga, Kuya, ba't niyo pa ginagawa to? So he answered me, kailangan namin gawin to kasi wala kaming pera. So pera-pera lang ang lahat, Aubrey. Suddenly, nibalik sa ako ang hunahuna ang story ni Job. So akong gi-share sa iya nga, alam mo, may kilala akong character sa Bible na ganito. So I narrated the story. Despite how sad na netabo sa iyang life, wala siya ni-give up. He didn't do anything bad. So I was trying to inject to him nga, he don't need to do anything bad para lang magkapera or inana. But umoto siya, nitubag siya. So tungod sa iyang pagtubag sa ako, he was kind of hooked with the story. Nagbaluay na mig story. And then he actually asked me the question. It was a blessing. Ang Ginoo na nagbutanggit sa question sa iyang heart. He just listened. Amazing. He just listened for about, that was 12 to 4 a.m. We just talked. And 12 to 4 a.m.? Yeah. We just talked. Sometimes mahilom na po siya, and then we would talk again. So, amazing. God just led the conversation and nothing really happened to me. Were you also thinking that was your last moment on earth na? Yes, Ate Char. Unsa imong hunahuna adtoob, and what was your prayer that time? Daghan instances ato nga situation nga ko basig kanina ang last or basig kani may prayer lang gyud sugod pa tong pagsakay namo sa sakyanan. When I was absorbing things nga kidnapping na gid ni siya,
And the moment I have accepted it, and wala ko kabalo what's there, my only prayer lagi sa Ginoo is this, nga, Lord, if this episode or if this event would be the last event sa akong life, make this event a thing that would still glorify your name. Mo lang gito akong prayer sa iya nga gamita ang last episode sa akong life nga makahimaya sa imong pangalan, Lord. Gi-grant ba ang imong request? Yes, sige. How? Through sa mga twists and turns. What are these twists and turns, Ron? Atong isa nakahunan na ana siya nga dili daw siya ganahan nga masakitan ming duha. So ang gibuhat niya is we need to pretend Usa gi-pretend ninyo? na magsakit daw siya. So nag-pretend ka? Yes, because nahadlok sila sa unsay buhaton sa ilang leader sa ako since hubog siya and dili na Considering makaya. babae ka? Considering nga babae ko. So that was the first miracle nga gihimo sa Ginoo. He really changed the heart of the person nga isog ka isa mo at first. He was the person nga nagtutok sa iyaha og pusil first. Nag-take away siya and nag-threaten sa amo. But then, that very moment, nakita na ko nga lahi na siya. It's as if God placed an angel bitaw in our midst. He told us nga, Aubrey, maluoy ko sa inyo ha. Animbarot ako Maluoy ko sa inyo ha. Kailangan na atay buhaton para walay mahitabo sa imo ha. Kaya wala ta kabalon sa mahitabo sa imo kung pasagdaan ang natong inani. But God is really amazing. Wala jud niya. Mo na gito iyahang way. He sent an angel in our midst. And the most unexpected person pag inang iyang gigamit. The situation really solidified my faith in prayer, in God, nga God would really answer our prayers because all throughout those days, pag-ampo lagi ang amo ang hope at the charm nga akong kinahuna man good is dili lang kami duha ang naa didto but God is with us and every morning we are blessed nga maka-devotional me, every sunset maka-devotional me and they would just let us so every day we are enriched by God's word and every day we prayed. And I know nga through our prayer na gitubag gid sa Ginoo gi-deliver mi niya. And then we found out after being released nga everyone from the church family, from our family, and even the people who don't know us but who just knew our situation really prayed for us. And so confirmation gid siya that God really answers prayers. And so until now, mo gito ang nagpalig-on sa ako. Thank you so much, Aubrey and Ron, for sharing your story. I know nga daghan ang inspire o daghan pod ang nakakaton gikan sa inyong story. Dili lalim ang inyong naagian, pero look at you now, you're just smiling at those painful nights, those maybe fearful days nga inyong naagian with your abductors. Thank you. Panimbaya sa Kabuntagon would like to thank our major sponsor, Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Marvel every day.
Ayong buntag mga kapaglaom. Niya na usab kita sa atong Bible Beats. Dinhi gyapon dapit sa General Santos City Public Market ni siya. Mahal. O, mao ni ang public market ug atong ipangutana sa atong mga kapaglaom karong adlaw kung unsa ang ilahang paboritong teksto sa Biblia. Oh. Ug ngano? Nganong ganahan sila? Oo, nganong kaniman ang ilang ganahan na teksto? Oh, so tara mangutana na ta. Okay. Unsa ang imong paboritong teksto sa Biblia? John 3:16. John 3:16 unsa man na siya? For God to love the world that He gives His only begotten Son. Oh, nganong ganahan man kana nga verse sa Bible? And makarelate ko sa iyang by stanza. Makarelate ka sa imuhang panginabuhi. Oo. Wala. Wala. Sige, okay, thank you. Nakalimutin ko. Pero na kay ganahan nga verse sa Bible. Na ang katong walay makasaka sa kung dili ka mag-agi sa amahan, mo ba to? Oo. Wala. Ikaw mo. Ha? Teksto man dili. Wala. Matthew 1 verse 12. Pero di ko lang balang kung ano ang kwan na. Oh, sige. Di ko lang memorize. Pero imong ma-explain unsay ano ato nga teksto ug nganong paborito nimo ni? Actually, ang giingon mo dito sa Bible nga ang katawhan dili niya maghimo og dautan diri sa kalibutan. Ito giingon. Wala akong alam na di siguro sa Bible. Wala yung kabaluan na, ma'am. Wala ko kabaluan na kay dili man mi gagamitan na Islam manggod mi, sir. Sa Quran. Naamon gud na sa Quran. Unsa may favorite nimo kay pareham tayo, palihara man ta ni. Sa Quran unsa man imong ganahan nga verse sa Quran? Magmahalan lang sa mundo. Okay. Huwag magpakasama. Mo lang to. Okay. Thank you. Ako gabasa sa Bible. Ang sarap. Pero wala kay mahinumduman nga paborito ni. Wala na dili na ko makuan, dili na ko memorize o hinumduman. Okay. Hinumduman Katolik ko man ko. Lagi. Sa Bible, pareham ta Bible. Sa Biblia, naa ba kay paborito nga text sa Biblia? Teksto. Wala man ko nabalaan ng Biblia gang kay Muslim man ko gang. Okay, sa Quran. Unsa man nimo ang favorite text sa Quran? Ikaw Jack. Sabayan mo ka Jack. Okay. So, mga kapaglaom, ato na sang nakita ang tubag sa atong mga kaigsunan kapaglaom dinhi sa public market dinhi sa General Santos City. Mahal, unsa man ang imong masulti? Naa ba kay favorite text sa Bible? Ako ang paboritong teksto sa Biblia nga di gyud ako makalimtan mao na sa Jeremiah 29:11. For I know the plans I have for you, saith the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a bright future. Pagkanindot kayo ang mga tubag sa atong mga kaigsunan kapaglaom dinhi. So, dugang nga pagtuon sa Balaang Kasulatan, tun-ina aron duna kay idea kung unsa ang imong paborito sa Balaang Kasulatan. Gikan dinhi sa public market sa General Santos City, Awing Indino, And Mahal Nazareth, alang sa Bible Beats.
Panimbaya sa Kabuntagon would like to thank our minor sponsors, Mr. and Mrs. Ed and Cura Wahiman, Mr. and Mrs. Manuel and Relaine Camarillo, Mr. and Mrs. Ralph and Cheng Cañales, Mr. Sammy Salarda and family. Mayang buntag kapag laom, ako si Rose Simeon, nagapuyo diri sa Upper Carmen, Parok 610. Nagpasalamat ko sa panibay sa Kabuntagon nga gihatagan ko og pribilehyo sa pagtubag sa trivia. Nalipay kaayo ko og wa ko nagdahom nga naa di ay mga regalo. Unya kanang akong ipasalamatan ang inyong pagdapit kay ang akong regalo di ay doon na di ay po'y kapuslanan mahatag panalangin sa akong friend si Sister Sharon Asintista. Hello, good morning mga kapaglaom. Ako di ay si Sharon Asintista. Ang pinakaswerte nga napili ni Ate Rose Simeon nga tagaan niya sa iyahang winning gift. Happy kay ko mga kapaglaom. So Ate Rose, ever since, siya gid akong ginaduulan since nadinggi akong anak last December na 50-50. So, chance na ako ni mag-thank you gid sa iya deep in my heart. Thank you Ate Rose sa prayers and especially sa Hope Channel. Nag-pray pud sila para sa akong anak. Thank you Lord, thank you God kay na-save ang life sa akong anak. Panimbaya sa Kabuntagon, Hope Channel and to the staff, sa inyo tanan, thank you very much and more power sa inyong show. Thank you, Panimbaya sa Kabuntagon. God bless. Nagkabulag-bulag nga mga isla, nagkalahilahing pinulungan sa kapingatos ka mga tribo. Tribo nga adunay magkalahi nga pagtuo, prinsipyo ug baruganan. Kini usa sa mga elemento nga angay hinumduman sa sinugdan sa pagkahimugso sa rebelyon sa bisan asang dagway sa nasod. Ang nagkalain-laing ideolohiya, mga problema sa kakabus, pandaog-daog ug dili maayo nga sistema sa panggobyerno ang nagunang hinungdan nga gikan pa sa colonial period, American colonization ug Japanese invasion, adunay mga nahitabo nga pagrebelde ug kini sa susamang tumong ang pagpabalik sa pangagamhanan ngadto sa mga lumad niini nga nasod. Kini nga hulagway sa kasaysayan ang refleksyon sa solusyon nga gigamit sa mga Pilipino sa panahon sa ilang pagkabuot sa pagkagawas nun, sama na lamang sa panahon sa EDSA II. Sa modernong panahon, adunay mga rebelyon. Rebelyon nga nagkausab-usab ang panagway duyog sa nagkataas nga teknolohiya. Ang atong nasinati sa matag adlaw nga mga balita sa bisan asang porma sa media. Hangtod kanus mahuman ang rebelyon nga atong nasinati. Asa kini nagsugod. Aduna ba'y mga pamaagi nga atong mapugan ang pagkaylap ni ini nga espiritu? Pastor Roger Caderma will help us understand the root behind rebellion on Good Morning, Pastor. Good morning, Pastor. Good morning. So it is true, you are going to help us to determine the root behind this rebellion. Yes. Pastor, so It's a pleasure. yes, of course. Importante din kayo ni siya the pleasure is ours. Yes. Pastor, sugdan nato aning pag-define sa rebellion first. What is this rebellion? Okay, kung mag-isgot og rebellion, dako-dako magini siya nga suwito. Yes. Sa atong pag-intindi sa rebellion, kining open defiance, open disobedience. O kining pakigbatok. Adunay kini mga ingon nato ba nga mga hinungdan o mga rason. Halimbawa, adunay mga hunahuna nga dili nimo gusto o ganahan sa katao o sa gobyerno. Yes. Himuon nimo kini o kini nga ko ingon nato rebellion mo resulta pinagi sa atong mga ginahimo, pinagi sa ato nga pagbuhat. Pinagi sa atong mga pagsulat. So, Pastor, what does the Bible say about rebellion? Ang balang kasulatan nagsulti may tungod ini o sumala sa ato na sayran nga ang rebellion no gisugdan kini dito sa langit. Sa langit. So Pastor, unsay diferensya sa rebellion ug sa pagkikita sa kaugalingong opinion nga ikaw ni uyon sa mga butang nga dili maayo? Kung mag-isgot og rebellion, kini manggod nagsugod diya sa dili nimo ganahan no sa katao. Ang personal opinion lahi na kaysa
kanang rebellion. Mhm. Kay ang rebellion nakinahanglan og tawo nga musunod nimo. Muuban. Nga mo kuyog nimo, Yes, muuban ka nimo. Mhm. Pero kung sa imo lang kung ingon nga Inusara ra ka. Inusara. una-una, nag-inusara siya, di nato siya matawag Rebellion. nga rebellion. Kay wa man nimo gi-incite. In Wala. other words, katong gibuhat ni Lucifer sa langit, gi-incite niya ang iyang fellow angels. Gi-incite Mo tong niya. nagitawag So mo siya na nga rebellion. gitawag siya nga rebellion kay Okay. nangita naman siya tao nga mo sunod niya sa pakigbatok sa gobyerno sa Ginoo. Mo na nga nakaigon kita nga rebellion kato. Anyway, kining hunahuna dako man gud na siya nga lapad mag-iskot og rebellion. Kung tanaw na to sa atong Batang Balaod, di lang siya rebellion ang giskutan diya ang pagsupak. Apil pod ang ingon nato nga sedition. Apil pod diya ang ingon nato nga treason. Yes. Kining tanan mahimo sa usa ka tawo pinagi sa pagdani sa uban. Pinagi sa imong sinultihan. Sumala sa atong giingon kanina, pinagi sa imong pagsulat. O bisan pa sa mga placards. Makita mo nato kanina placards, sa opening video. Sa mo kini ang ingon nato nga rebellion, kung na siya action nga gikuyugan sa mga tawo nga imong gidani pagpuyog nimo. Pastor, speaking of these actions, no, yatagan man sa Ginoong kagawasan o kagawasan gid ang hinungdan nganong giexista karon. Pero hangtod asa man nato pwede gamiton ni ang kagawasan nga mo istorya ta o mobuhat ta sa mga butang nga gusto nato buhaton tungod kay ni supakta sa usa ka balaod o sa katao. Gihatagan ta sa Ginoo og katungod sa o kagawasan sa pagbuhat sa gusto nato nga himuon sa atong gusto. Apan kining pagbuhat ato ni siya ibase sa eksakto nga mga pamagi o paghimo. Dili sa pagbuhat sa pagsupak sa usa ka tawo nga di nato giganahan. O sa gobyerno nga di nato ganahan. Okay. Sa ato pa pastor, interrupt lang ko gamay. Sa ato pa pastor nga kaning example ang pagdala sa panggobyerno nga dili na maayo ug musupak kani apil ba na siya sa rebellion. Kay nakita nimo nga murag laway. Mato pa ni pastor kung nag-incite ka og mga kauban nimong tawo nga musupak sa gobyerno, rebellion na siya. Mo na siyang tinuod ka na no kung imo siya i-incite nga mukuyog nimo. Maghimo og di na maayo, mo na siya ingon nato nga rebellion or sa laing bahin sedition nga magamit og kusog. Magamit og mga armas. Batok sa usa ka grupo nga ato ibutang sa gobyerno. Okay. Pastor, what are dangers of rebellion? Yes, ato nakita no ang kakuyaw no ang resulta nga di gyud makahataw og maayo. Kagubot. Kagubot. Nga unta madala naman nato ni sa Minayo. Minayo. Okay. So ginatabakan kita. So kanang masakitan ang isig katawo apil na siya. So makita nato nga sa kaagi sa malang kasulatan of course sa halimbawa mahatag nato ang example ang ehemplo sa kinabuhi na Absalom. Kini sa iyang una-una maayo alang niya. Pero gi-insight man gud niya ang mga tao sa pagsunod niya sa iyang gusto, sa personal nga ambisyon. Hantod mi resulta kini ngadto sa dili maayo nga hantod nga nagdeklara siyang kaugalingon nga. Pero pastor, curious lang ko ba, kay namang panahon sa atong kalendar rin nga mopula siya tungod kay gina-celebrate nato itong panagiusa sa mga tao nga nisupak sila sa panggobyernong Marcos. Kato ba matawag to siyang rebellion? Unsa man to ang resulta ato dautan ba to? Dili maayo ba to? Kining rebellion no sa atong personal nga opinion is more on political. More on political. Yes. So Okay, sa ato madani pa manggod ka og tao. sa kasaysayan naman gud na sa ato nga gobyerno. So ang gobyerno na to mao'y mag-determine niya na kung rebellion ba og dili. So sa ilang nakita nga kadto adunay mga rason o mahinungdan og ila kini giunahuna nga nahimong kabahin sa istorya sa ato nga nasod mahinungdan nga gibutang nila sa kalendaryo nga pula. Aron nga dili mahikalimtan sa ato nga mga katawhan ang mga pangitabo nga nitabo niadtong panahon na. So quick question pastor, tanan ba mga rebellion dautan? Dautan ba na siya nga pamagi? Ang rebellion na negative nga connotation. O ang resulta na ang atong kung resulta kini ngadto sa di maayo, di kini siya maayo. Okay. So pastor, nagisgot ta diha sa Bible kung atong masayran sa Bible da nga ang rebellion nagsugod
dito man gina sa langit nagsugod. Yes. O usa sa ana si Absalom naghimog rebellion. So muan hita pastor gamay sa pamilya. Kasagaran man gud nato madunggan sa ato ang mga ginikanan mingon maatong igsoon naay atong igsoon nga medyo rebelde ba. Oh, mingon ikaw yung bata ka rebelde jud ka. Unsa man imong opinion ani Atas pastor? na palagi na siya pastor sa atong pagkatao. Oh, pagkatao nga doon nag-igsoon nga kaning batao so pag kini ug sa lubi pa ni ikaw gibuang sa among lubi. Rebellion pa ni siya pastor. So nahimo na itong inspiration, no? rebelde. Rebelde. Atong mga anak nga magsupak-supak na to, nga rebelde ka ning bata ni. Yes, pastor. Atong gisaysay kanina nga ang rebellion mag-insight ka. Nga magdasig ka og ubang mga tao nga mosunod nimo. Kung imo na siya himuon sa imong mga siblings sa limbawa na imong una nga gikan sa atong mga ginikanan, imong danihon ang imong mga igsoon pag kuyog nimo against sa imong gidikanan kana siya rebellion na. Okay. Sa mato pa yung pastor kay nawing usay mo resulta ginis kagubot, managlalis. Okay? So, pastor akong pangutana, unsa may timailhan nga imong nabati na ba nga doon na kay kaning Absalom spirit. O kung saan po nimo paglikay nga as much as possible dili ni siya mo abot pa nga mo kinahanglan nga mo rebelde ka o mo incite kag tao nga mo go against the people nga di ka ganahan. Okay, ang rebellion adoy sinugdanan. Okay. Number one, sa ato nga ambition personal. Sa atong kasing-kasing, atong pride. Ang pangutana, unsaw man nato nga ato kini malikayan. Of course, maybe we can address the viewers pastor. Ato kini malikayan pinagi sa pag hunahuna sa usa ka butang nga makahatag og kaayuhan alang sa tanan. Sakto. Tama. Dili sa atong personal nga ambisyon, interest. Kay kung mag-unahuna ikaw sa imong personal nga interest, alimbawa karon si Absalom, ato gihatag nga example, ang iyang kinabuhi. Ang iyang amahan mao ang hari. So ang mga tao nga muduol unta ngadto sa iyang amahan, nga ingon nga usa ka pangulo sa mao nga nasod, iya kini gipugnan o naghatag sa iyang kaulingon nga mga una-una alang sa iyang personal nga interest. May hinungdan mi resulta kini sa dili maayo nga resulta o binisulta nga to sa panagsupak open defiance o disobedience. Yes, daghang kayong salamat pastor. Nindot unta pa kaya tong topic pero sa sunod nanaputela yung topic nga mo na pastor. Broad mungod kani siya discuss. Maybe pastor you have people to greet now. It's now your time. Ako ipaabot ang akong pagpangamusta ngadto sa akong mga minahal sa kinabuhi, sa akong kapikas, sa kinabuhi, sa akong mga kabataan. O sa tanan nato nga makaisunan nga aniya dinhi karon nakikauban ka nato tungod sa mga panghitabo nga nagkagikan sa naglaing mga dapit sa Pilipinas ug sa kalibutan. Mayong pagpanimbaya sa tanan nga mga kaiglaan umang kaisunan. Yes. Salamat pastor sa imong oras nga gahin kanamo. Hinaot nga sa sunod panahon maka-join na pagka sa kanila. Salamat sa panahon nga inyong gihatag. Mga paglaom, among gi-invite nga ang kuno ng balang spiritu tungod kay alas 7 sa bantak na karong kamutagon busa atong ihatag ang panahon kang Pastor Gaderma alang sa 777 prayer. Panahon sa atong pagpangamoyo, ako ginadapit ang tanan nato nga mga kaigsunan, mga kagalaan nga tanaw sa atong television o nagapaminaw sa atong live streaming sa internet, maghimo kita sa ato pag-ampo karon. Amahan namo nga langit nun. Ikaw mao ang Dios nga among dalangpanan, Dios nga among magbubuhat. Takos nga pagadaygon ang imong ngalan. Sa karon nga takna sa kabuntagon, nagaduol kami uban ang paghangyo sa kinasingkasing gayud. Nga ikaw magapasaylo sa amo nga mga kapakyasan. Ginoo, sa makadaghan nakasala kami kanimo pinagi sa among mga binuhatan. Sa amo mga sinultihan o bisan pa man sa pong mga hunahuna. Apan amo ikaw gipasalamatan nga ikaw naghatag ka namong kay kahiunan. Nga imo kami mapasaylo kung kami lamang magaduol ngadto kanimo. Adto kami mga hangyo kanimo sa karon nga buntag
Ang amo nga mga kaigsunan adunay mga personal nga mga problema sa ilang panimalay, sa mga kabataan, sa paninapi, ang uban anaa sa balay tambalanan tungod sa balatian. Ginoo, duwawa sila. Ang imong gugma mana kanila. Ang kalinaw, bisan pa man sa taliwala, sa amo nga palibot, sa kagubot, apan ikaw nang hatag ka na mong kalinaw. Salamat Ginoo sa kayuhan, sa mga panalangin, nga imong gihatag alang kanamo, kay amo ginasalig ang tanan, pinaagi lamang sa ngalan o gahom, ni Jesus nga mong personal nga maluluwas. Amen. In southern Mexico lies the Cueva de Bella Luz, or Cave of the Lighted House. As you make your way to the cave, you walk through the veritable paradise of tropical birds and lush rainforest. Underwater, the cave is fed by 20 underground springs, beautiful watercourses which teem with tiny fish. The cave itself is home to spectacular rock formations and beautiful ponds. The environment is inviting, yet accept the invitation and you'll soon be dead. You see, the Cueva de Bella Luz is filled with poisonous gases. Temptation is just like this. It presents itself to us as something inviting, attractive, life-giving, yet in reality it's poisonous and toxic. Have you ever been caught off guard by temptation? I have. The worst thing about being hit with temptation seemingly out of nowhere is that when you're not prepared for it, it's easy to give in to. We're the most vulnerable when our guard is down. It is not uncommon for people to fall, even those who thought they never would. Temptation is a given. It is guaranteed to happen. No person, regardless of age, gender, race, status, or title, is exempt. So be ready at all times. The book of James has better way to handle temptation in chapter 1, verses
12 to 15. He says, "Blessed is the man who endures temptation, for when he has been approved, he will receive the crown of life, which the Lord has promised to those who love him. Let no one say when he is tempted, I am tempted by God, for God cannot be tempted by evil, nor does he himself tempt anyone. But each one is tempted when he is drawn away by his own desires and enticed. Then when desire has conceived, it gives birth to sin, and sin, when it is full grown, brings forth death." My friends, when you're tempted next time, don't handle it by yourself. Pray. Ask God for his help. Seek God for his strength, and knock for his presence. He wants you to walk in victory over sin and temptation. And he is there, ready and willing to assist you. Take advantage of his assistance and walk in a new level of victory today. May God will continually bless you and keep your faith strong in the living Word. Crisis sa kaugalingon, problema sa leadership, ang atong Tagalog pagtagad sa atong Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, mostly sa ako mga kaedad, ilang problema, mga gugma-gugma. Ako kada adlaw, survival sa kinabuhi akong giatubang. Kinahanglan ko mo survive sa mga bugal-bugalon ug utok. Akong na-observe nga maski mga pangulo, medyo magbugal-bugal. Leader ko, pero murag dili paminawon ang ako mga suggestion. Kay batanon lagi og pobre. Pero kung dato maminaw ang tanan. Karon napili ko nga pangulo og nanagyo ko'y plano musukol. Kay kung dili ko musukol, tumban ra. Wala gihapon pulos ang tanan. Naaba guide aron paminawon ang usa ka batanon ug unsay dapat itubag sa mga bugal-bugalon. Salamat. Atong Dear Panimbaya karon. Mura sa ning nag-connect ni sa topic na sa Good Morning Pastor. Sa rebellion. Yes, rebellion. Sukol naman yung term. Sukol. Kaya ang term kay sukol naman. Sukol naman, oh. So, pero actually, ang rebellion, kung mag-inside ka og tao, nga mukuyog di mo sa pagigbatok sa maong Yes, Pastor. Kung daghan na mo, Pastor. Kung daghan na. Pero saya kay Yara man to ako Pero sa sa akong ato, pagsabot. wala pa buabot Protest na ang pala pulong niya. rebellion sa Iya nga case. Sa ini nga Wala situation. pa. Okay, Darrell, usa may idea ani da? Well, sa ako, dear sender, I'm sure dili lang ikaw ang problema ani karon. Daghan pud mga batanon sa manimong edad nga struggle sila sa pag assert silang kaugalingon. I would not use the word sukol instead. I would use respectfully assert yourself and speak your mind and speak your ideas respectfully. Di lang tamo so kay mas idaran man kana sa ato. Di lang nato na nga bato kay pobre ka. Siguro you should be productive and creative in making them listen and understand your point. Okay, be productive, be creative para mahimo kuan. Kay kung na kay bunga, mudul man na sa imo. Kung kahoy ka na kay bunga, mudul na sila sa imo. Ila na kang gatasan. Bunga na gatasan. Okay, wait. Kung makita nimo diha nga sa imong hunahuna siguro lain nga sa imong hunahuna ipakita nimo nga example sa mga grupo, ipakita nimo nga mugawas ang imong leadership diha sa pagkayot nimo ngano. Kung makita nila siguro makita, uy, potensyal ni nga bata ni dili na kanila gitawag nga ang imong una yatak-yatakan ka dili ka paminawan. Kung siguro ang imuhang gi-suggest or imong gisulti dito medyo gamay ra nga naa pag mas dako. Siyempre, ang ilag yung una-unaon, ang katog yung dako. Kanawin, kasabot kita namin. Sa ako nasabtan na membro siya sa committee. Dili mo siya mapili, Pastor, no, kung wala siya potensyal. Sa aton nakita, sa proseso, sa mga pamaagi sa usa ka committee, na maging mga una-una nga manggawas diha. Manggawas, oo. So kung unsay madawat nga una-una, sa atong kabahin, aton napapil ang paghatag og respeto niya na. Kay di ba sa tanang panahon nga ang atong una-una ipugos na to nga ato ipadawat. Yes, okay. That's true. Ma'am Angel. Okay.
Welcome back. Ay, welcome back. Yes, thank you. Napamata na yun sa'yo. Pasensya. Kanino? Pag-alarm. Naagid siya, alarm po ni sa iyahan, no, nga challenge yun siya sa batan-o na, mag yun na siya conflict, kaya panlantaw sa mga elders. Lahi. O sa ano. So, Unang idea sa mga batan. lahi po Kini ng nga mga bahin, idea sa batan-on. nag-isgot ni sa tanan nga klase general, sa yes. organization. Oo, yes. Pwede na ito magamit sa opisina. Oo. Pwede na ito magamit sa trabaho. Yes. Pwede sab na ito magamit kini sa iglesia. Sabi sa Oo. unsa nga klase Yes. sa As long nga grupo siya. grupo. Organization. Kini- Mag-exist kini nga mga problema. Kini siya naagit ni siya nga klase sa mga problema. So as I was saying, no, it has to, mura bitaw, mo share na lang sila ko sa akong experience, no, kay na maging mga inana nga Sa imong trabaho? sa trabaho, sa imong pagkabatanon, Yes. budoy. Diba? Okay. How you would, unsa mo pag get your message across, sometimes you have to talk to them, and then how you carry yourself and how you present yourself matters Yes. as well. That's so Diba? true. Apart from your efforts nga, na-proven nimo nga naa kay ikabuga, but how you present yourself, how you would carry yourself, how you would communicate with them, it's also a factor. Diba? Kay ana mangyud siya ang plastada. Sometimes sa gingon ni Pastor kaganina, usay ang atong idea paminaw nato kay batanon zealous bitaw kaayo ta nga mo gini siya sakto. I mean, that's very typical of a batanon. Kay mo bitan ng uban young horns, green horns, kinahanglan pag na siya nurturing sa mga elders, mga katigulangan sa susyudad. Yes. Diba? So inana siya, it's only a matter of like listening and understanding where they're coming from. Pastor Ana Roger, siguro. daghan kag bala pa din ha. Unsa pa imoy katambag sa atong batanon nga sander? Actually, ako nakita ang potential aning bataa. Ano? Kaya nag-isigot man siya og election. So sa ato pag nasa sa elective position. Sa iyang una-una nga yang gipaabot sa ato din nga wala siya ginapaminawan sa iyang mga suhestyon. Apan sa akong nakita, kining klase sa tao, nakita sa usa ka organization nga nasa potential mahinungdan nga gihatagan Napili siya ta. og laing higayon nga mapilian siya That's true. sa lain na sab nga election o pag pinili ay kay tungod nga gitreasure sa mga Elders. Kita yun pangulo nila, sa mga pangulo ang iyang mga suhestyon. So mao na ako nakita nga potential nga di siya mabalakan niya na. Oo. Oh, nga gisgutan niya ang kahimtang sa usa ka tawo nga naa sa maayong kahimtang, dato og pobre. No? Pero daghan baya ang mga kanang hitabo nga ang mga pobre nagakunit og dagko Posisyon. kayo nga posisyon. Sa ato nga panggobyerno naa. So di nato na sa mahimong basihanan. Okay. And Ano siguro kayo, no, I'd like to mention kay challenge mo na siya as a leader and how you would leadership is not all about like being in authority, but as how you deal with various personalities sa isa ka organization. At the same time, communication is also important. If the person felt nga aggrieved siya sa gibuhat sa isa ka tao, have you tried talking to that person, approaching that person nga medyo dili ko ganahan sa inana siya nga approach, ganahan pud siguro unta ko kuin ani nga ano or how So, can negotiation. I negotiation, open communication, understand who the persons are, the various personalities are in your organization, I-protect also nato ang contributes feelings. to kung unsaon nimo pagdala ang imuhang Sa isa atong ka constituents. association. Kada eksakto na siya nga hunahuna kay usahay adunay mga hitabo nga naghunahuna ta nga ang tao na suko nato. Pero wala di Wala ay. wala di ay. Naghunahuna ta nga nagsulti siya o di mayo but against nato pero wala di ay. Overthinking. Okay. That's Kaya ang overthinking. atong una-una ang pagkabugal-bugal niya gibase nato sa atong kuligon nga Perception. kiring perception pag Kanang usay po una-una. natin mga background, no? Mga background sa tong homes nga lisod po. Ato feel na to kita na dayon ang giigo. Gitumbok. Yes. So, Pastor, thank you so much. Ma'am Angel, thank you. Mga kaigalaan, mga kapaglaom, I know nga, kita tanan in one way or another, nakarelate sa problema sa atong sender, sa atong Dear Panimbaya. And we hope nga, atong, siguro, naamantay tagsa-tagsa ka mga garbo, ato lang na siya ipaubos, unya, atong, ato siguro, tanaw
panahon pag-ayo unsay mas makaayo pa alang kanato. For the meantime mga kaigalaan, ang mas makaayo pa nga atong sayran kung unsa ang mga tipik sa atong kinaiyahan nga nakahatag og kabalansi niini. Ania si AJ Galvez. Popular in North America, but can also be found in the Central and South America. And most of all, it is found in the Philippines. Kini mao ang maize o mas naila sa pangalan nga panit sa mais. Sir, aside sa iyang mais nga atong ginagamit o ginakaon, unsa pa nga sa iyang mga parts ang atong pwede mapuslan? Daghan pag mga parts sa ato nga mais kanang atong gina-harvest ang pwede mapuslan. Usa diha ang iyang pakaw, pwede pa na magamit. Unya ang iyang panit. Kining panit sa mais, kadaghanan nato wa gyud nakabalo kung unsa gyud gamit ani. Kay sa uban, hinig human og ka-harvest, pasagdan na ni siya sa field. Unya ang uban sunugon rapod. Kung ato siyang pasagdan sa field, makatabang gihapon siya tungod kay mahimo siya nga organic matter. Makatabang siya sa pag-increase sa nutrients sa atong yuta tungod kay mabulok man na dito ang ato nga panit sa mais, kauban sa iyang mga dahon, sa iyang mga pakaw, tanang parte sa mais. Una na dra ang ilang paggamit o paghimo og mga corn husk dolls. Kung atong makit-an kining ginapanghimo, makaabot na ni siya abroad kay daghan na siya naga-order niini. Pwede po ni siya himuon nga kalo, sandals, flower, mga Christmas decors. So daghan siya gamit. Pwede pa siya makahatag og livelihood sa ato nga mga kaigsuonan o sa ato nga mga katawhan. Be thankful for the little things. Lord, lift us up so we can be thankful for the smaller things. Kini sa AJ Sentenes Galvez nagaingon, usa lamang kini kabinuhat sa atong Ginoo nga angay hatagan og bili. Kay kini tipik sa balansing kinaiyahan. Panimbaya sa kabuntagon, would like to thank the following: Mr. and Mrs. Emmanuel Mogot, Mr. and Mrs. Max Barre, Mr. and Mrs. Penny Montibon, Mr. and Mrs. Solomon Gibingkan, Mr. and Mrs. Jerry Humok, Mr. and Mrs. Guillermo Maglente, Pastor and Mrs. Francis Aguilar, Mr. and Mrs. Narciso Basilio Sr., Mr. and Mrs. Reynard Peñaranda, Mr. and Mrs. Florendo Baan, Mr. and Mrs. Miguel Salva, Miss Idel Quirante. Dagang salamat AG sa Yes. imuhang tipik no. It's always nice to listen kung unsa gyud to know facts about the nature no. The Yes. bounty and the blessing that nature brings to people. Yes. Oh, Karon, Ma'am okay. Angel, ano Okay. na sa Sa atong atong Bible Bible Trivia? Trivia. Bible Trivia number 1. Who wrote the first 5 books in the Old Testament? Okay. Sa'yo na kay easy round. Easy round. Sir, Easy round. 917-811-6670. Alang sa atong Yes. Bible Trivia win for a friend. Yes, Yes, ang mga of mama course. nga nasa studio pwede manawag. Bawal, And of course, bawal. pasalamat Bawal. pag minik Kuya Jojo Ramona sa pag-uban sa amo ang among pag-distribute sa amo ang Bible winner taga Simana. Salamat kayo Kuya Jo sa pag-uban sa mua. And of course, pasalamatan po na to si Jimel o si Leia. Yes. For Of always course. doing their best para matagaag time. Bisan sa kabisi sa panahon Yes. no, nagatag silang panahon, aron nga mahatod ang mga prizes sa atong mga friend, sa atong mga winners. Yes, so good morning, panimbaya na ta. Okay, good morning, panimbaya sa Kabuntagon. Og dunay birthday celebrant nga si Sister Happy Ria birthday! Ichabis sa Korea ni siya. Gikan kini diri sa Pilipinas. So atong kantahan namay Wait lang, mga agad lang. greetings. Inabot kay panimbayaon. No? Okay. Akong panimbayaon, si Alford Palamini. Naglantaw siya karon. Happy birthday, Alford. Okay. Yes, So, of course, ako na dapat mga birthday. advance Kaya happy kantahan na to. birthday Oh. to Oscar Mauring this coming January 31 from wife
Merlin. O Yes. ako pong gi-greet, belated happy birthday ang akong Lola Bibi. Akong pinakakusgan, gwapa nga Lola din ha. Belated happy birthday. Ako best friend sa elementary, si Mia nga tumambing na siya sa Valencia. Happy birthday. Yung birthday is January 25. Okay, So Doc Jean Lorechi, belated happy birthday, Doc. Gikan sa Hope Channel. Kani gikan kang awing ni advance happy birthday. Happy 62nd birthday to Thelma Lisondra Limbo in Chicago, Illinois, nga nagtanaw through live streaming from Tata Judy, Catherine, Yanyan, Gigoy, Lito, Diondi, and Exodus HD Yes, fans. happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. We have a And caller. we have a caller Birthday caller. online. Hello. Hello, good morning. Hello, Yes. good morning, Pagtingog sir. atong caller. Taga-asa tong caller? Dari sa Nanori, si JC ang balakit. Ay, layo. Okay. so, Unsay ano tubag sa to ang first Bible trivia, sir? Moses. Moses. Sana na to kung si Moses. Moses wrote the first 5 books in the Bible. Right. Salamat, sir, sa pagtawag. Si Leia na mo communicate sa imo. And here's our second Bible trivia. God told Abraham that his children would be as numerous as what 2 things? So, duha gyud Duha mga ka yonte. duha. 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 Okay, Ano? makapaglaom. Tawag na makapaglaom kay maghulat mi diri sa inyo, ah. Okay, Alright, da. so Nakay mga greetings. Ako panibayan akong nanay Duling, naglantaw siya karon suki kini niya. Ako panibaya sa Daisog family, Pilongko family, labi na nila Pads, Levi U, Mads Esther Iscanio dia sa Misaoy, Church New Corella, Davao del Norte. Corella? Davao del Gikan kang Boboy Balakwit sa Nanuri International School. One more thing. Hello panibaya sa Kabuntagon. Happy Sabbath sa tanang mga taga Biliran Church. Nagwat jud mi sa akong manghod og lola. Sa inyong programa, God bless and more power. Happy Sabbath to all members of Indahag Church and good luck to all Sabbath School participants. God bless us all today from Sis Sally. Yes, greetings to all parents of Golden Boulevard Adventist Elementary School Choir. Praises to God for the musical talent He has bestowed to our children. Keep on singing till Jesus comes. This is from Paharon family. And also we have greetings to all Nanuri International School teachers, to our ever-energetic principal, Ma'am Joy Panumbit, and to our ESL coordinator, Mrs. Darlene Simeon Tejano. ESL. Have a great day to all of us. Have a great day. Yan, and greet me og happy Sabbath to the following families: Cayetona family, Alboro family, Rodrigo family, and Valle family. Natay caller. Caller, Good good morning. We have a caller. Good morning. Good morning, happy Sabbath. Happy Sabbath. Taga-asa It's a nga tong she. caller. Taga-Villa. Taga-Villa? Taga Villa? Villanueva. Okay. Wow. Unsay tubag sa ato ikaduha nga Bible trivia? Si... 2 things. Duha ka butang nga gikumpara ang Jacob. Again? Come again? Si Isa o si Jacob. Murag. Siguro, you can try it on the other time, langga. Then call us again. Yes. Okay. Thank you, Ka. Thank you for calling. Thank you. Thank you for calling. Kasi panibayaon siguro. Na kay mga Okay. panibayaon? Wala. Okay, so wala na. Okay. Okay. Ako sabing, napakoy Okay, greetings. go, go, go. Greetings to Mr. and Mrs. Mario Angap, Jason, Elmar, and Gladys. Ma'am Gladys, good morning. We miss you there. Pastor Aconia, Tita Rose, Nanay Tita Bembe Manarjin, from our very own floor director, Gerard Angaw. Ako pong pagpanimbayan di kang Kiano Erm Tari. O sa Tari family diha sa Makabalan, Makabalan kagyan di Orlo City. O kang Ate Pearl yun, nga gikan sa Korea, nagkita mi og ingon siya nga nagtan-og yun sila sa panimbayan. Thanks for watching. Thank you. And we have a caller We have a on caller. the line. Hello. Hello. Hello, good morning. Good morning. Hello. Taga-asa? Hello, ma'am. Good morning. Good morning. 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 Good morning, ma'am. Sa Taga-asa tubag, tong ma'am. caller, ma'am. Tubag ko, ma'am, atong trivia, Bible trivia. Yes. Yes. Unsay tubag na to, ma'am? Like the sun at the sea and stars at night. Okay, ato Hey, as the stars in the heaven. and the sun in the seashore. Seashore. Yes. Taga-asa nga tong Bituon caller? og balang sa dagat. Kauswagan? Kauswagan. Kauswagan? Alright. Si Kauswagan. Leia maki-coordinate sa imuha, ma'am. Ilan sa gidrop imuhang phone, ma'am, ha? Alright. Okay, go, And then ma'am. we proceed. We'd like to thank the Golden Boulevard Yes. SDA nga school board and then the teachers and the parents, of course, for bringing their
for their kids para mag-render sa ato og beautiful nga music para Yes. mas tsada samot ang ato ang show karong buntaga, di ba? And then I'd like to Yeah. greet avid ni siya nga watcher sa Hope nga mga shows. Si Ma'am Susie Dinero, nagkita Miss Divisoria na siya hala nakita na gyud ko nimo. Ganon. And my staff si Mitch nga balibago nasa Taguluan, she's watching right now. Good Yes. morning. Yes, so good morning. Ako pasalamatan dia atong pinakakusog nga boss, Boss Rex, o kauban ni Ma'am Jessica Gonzaga, daghan salamat. Og The Flock, Suralta family, daghan salamat. Og sa fruit stand nga among gipalitan og fruits gahapon, si Biliano family og ni Buhian family, na sila sa kugon ng ilang fruit stand. Ang atong youth department, daghan salamat sa inyong pagtabang o paghatag sa mga prutas dito sa atong youth department. Og ako panibayaon ang Llanita family, Auntie Joy, Mr. Berlon Llanita, og si Bercel. Hinaot Bercel, nakita niyo yung mga gwapong pagumangkon sina Javad og si Javid ni Kanta ganiya. Dadaan kadasi kalipay og pagkamagop sa tibuok simana. Tungod kay ang Ginoo magadagaya sa iyang gasa kanimog sa imong pamilya. Magmaligon bisan sa kalisod sa panahon sa pagsulay ikaw malahutay. Tungod kay si Jesus ang atong saligan dalang panan ug kanunayng kauban. Magkita-kita sa sunod Sabado uban ang kalipay diri lamang sa Panibaya sa Kabuntagon. I would Hi like sa to greet Kumbana. happy Sabat to the following family: Cardente family, Villegas family, Estrera family, Lilangan family, Fresco family, Simeon and Macala family. Yes. Happy Sabat, pagmayong buntag mga kaigsuonan sa Panimbaya sa Kabuntagon. Dako kayo big pasalamat sa Ginoo kay safe ra mong biyahe paingon diri Cagayan. Kami di ay ang New Advent Singers gikan sa Dipolog Suburb. Hello, New Advent! Uluhan sa among gwapo nga district pastor nga si Pastor Vincent Emiliano Nico. Casyong ug sa iyang pamilya. Manimbaya ako sa tanang taga Hope Channel family ug sa mga labadan Akong tiyo diha family, sa Bisana Bansalan, family, Davao Tumala del family Sur. diha sa Upper Baguntaas, Valencia City. Rodel Dayuman family ug kang Noel Rongo sa Central Church Panimbaya Rongo. from Lorena Labadan sa Remsals. Bisor. Salamat sa Remy Okay, Salagantin. ako mga pagpanimay din Galula, ka Ate family sa Inday, Bansalan. pamisa diya sa LMS. Mami Kaya and bago lang Daddy, din nag-meet good morning diya sa inyo. Good My morning. number one fan. Ate Thanks Gayga, for good morning. bringing me. Og sa tanang mga O sa mga staff. bisita Happy diya sa Sabado. Salay. Good morning. Sa live streaming para kang Pastor Asoy. Good morning sa inyong tanan.